Ay, ma'am, naibagnal daw. Tamat, sir. Ay, ma'am, mabalinti agdamag. Apay niya, day, sir. Ki, damag lang ko, ma'am, no. Amom ni Ma'am nga Maria di Makatake. Ma'am, Ang paya, sir. Sino kayo ya? ki barbaro akarod nga kolektor dito ayan nyo, ma'am. Ke bituya mo nga naya-sign. So nga, balik pa yung amo dagi di kwatong tatao dito. So nga, amo, ma'am, ni Ma'am Maria di Makatake. Amo kasi sumulagay mga diyo, amo. Wala, sir. Nabayag nga na tayo ni Maria di Makatake. Ay, natayay. Yung, sir. Ay. Mga bulan na. Sumalangit nawa. Ay na, nagsayang Kaya, man, sir, ni ma'am. Maria. Sapay agrelist at naman. Kaya, sir. Na-approve na dyan na 100,000, ma'am. Ay, kasi, sir. Sayang. Sir. Siya ka dyan ni Maria di Makatake. Gagal? Hindi mo rin makatakay.